Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay na usab nga day sa tanan, relax una friend. Makisayod una ta dinhi sa atong programa nga maghatod kaninyo og dugang impormasyon bahin sa mga halamang gamot, prutas ug gulay nga magahatag benepisyong kaayuhan sa atoang panlawas. Syempre, dalit kini kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ang usa ka kapsula nga gihimo alang sa atong kahimsog ug maayong panglawas nga layo sa sakit. Kini sa gihapon si Ate Ging inyong makauban para sa EXL Health Trivia. Hisgutan nato karon ang bahin ni ining luyang dulaw o turmeric, usa sa sangkap sa EXL Makabuhay Capsule. Unsa ang mahatag ni ining alibyo sa ato ang mga gibating kondisyon o sakit. Pero una tamo padayon, nakatumar ka na ba sa imong EXL Makabuhay Capsule? Ayaw intawon paglimot-limot diha. Remember, dili dali nga maangkon ang tanang mga importanteng nutrients nga gikinahanglan sa atong lawas gikan sa pagkaon lamang. Mao nga gikinahanglan nato ang pagtumar sa EXL Makabuhay Plus Capsule alang sa maayo ug himsog nga panlawas. Ang EXL Makabuhay Plus Capsule usa ka preventive, multi-herb ug prebiotic dietary supplement nga dunay mga bitamina ug pipila ka active powerful herbal ingredients sama sa makabuhay, moringa, garlic, ashitaba, neem, turmeric, lagundi, sambong, oregano, mangosteen ug guyabano. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement proven effective, halal certified ug FDA approved. Bueno, padayon ta dinhi sa atong pagahisgutan ang luyang dilaw o turmeric nga pare-pareho sa luyang nga sagad ginagamit nato sa ato ang mga ginapreparar nga pagkaon apan managlahi lamang kini sa kolor. Kaya ang turmeric or luyang dulaw kamay lamang kini nga tanom, ang dahon talinis. Og nasayod ba mo nga ang nagkalain-laing parte niini pwedeng kakuhaan og mga sustansya kemikal nga makahatag benepisyo nga kaayuhan sa panlawas. Ang ugat dunay curcumin nga maoy maghatag og kolor nga dulaw sa ugat. Ug dunay usab kini oil nga turmerone, atlanton ug gingerberone. Nausab kini tomerol, D-alpha-philandrine, carvone, camphor, curcumone, fat, starch ug resin. Ang mga mineral nga magkuha dinhi mao ang phosphorus ug iron ug gamayng calcium. Ang turmeric ginagamit usab nga pangtambal diin ang dulaw nga ugat niini mao gyud ang ginagamit. Ginapabukalan og imnon nga sama sa tiya, isagol sa lana og imnon o di ba kaha pugaan o kaha kuhaan og duga. Mamahimo usab nga ipahid sa parte sa lawas ang gihiwa nga luyang dulaw. Gani ginapuga o ginapowder kini aron masagol sa unsa mang lutuon og sa ubang pagkaon. Ang bulak usab niini mamahimong dukdukon hangtod nga mapino og magamit nga pangpahid sa panit. Dunay mga sakit ug kondisyon nga mamahimong malibyuhan sa luyang dulaw sama sa kalintura, pagpanakit sa kuto-kuto, abdominal spasm, bulate sa tiyan, samad, pinaakan sa insekto, uni, pagsigi og bawas ug hasta na ang chickenpox. Gamoy ato usab sayron unsa kini nga sakit ug unsa ang ikatabang sa luyang dulaw alang niini. Atangi. Dili sayon ang pagsukol sa mga pagsulay sa kinabuhi. Bisan unsa nga hampak ang moabot, ang importante andam ka. Ang imong pagtuo sa Dios ug himsog na panglawas mauyabi sa pagkabot sa kalampusan. Kaabag sa maong kalampusan ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ug EXL Coffee Mix 17-in-1. Ang matag produkto ginama sa 17 ka mahinungdanon ug epektibong herbal ingredients nga gihiusa para sa mas himsog nga panglawas. Ang maong mga produkto puno sa bitamina ug mineral aron makabot ang optimum health and wellness.
Mao nga bisag unsa ka lisod ang imong giagian, kaya ra kaayo nimo. Himoa ang EXL Makabuhay Plus Capsule o EXL Coffee Mix 17-in-1 nga imuhang kaabag sa bisan unsang pagsulay. Excellent health, excellent life sa EXL lamang. Paminaw. Ang chickenpox may usa sa mga pinakamakatakod nga sakit nga tungod sa virus. Doon ay mga lain-lain teorya kung anong gitawag kini nga chickenpox. Usa ka rason nga ang usa mao ang mga butlig nga nasa kalawasan susama sa chickpeas o garbanzo beans. Doon na po'y nag-ingon nga ang pangalan ni ini gibase sa hitsura sa mga butlig nga susama sa tinukaan sa manok. Apan ang maong sakit gumikan sa impeksyon gikan sa Bacillus zoster virus. Mamahimong mutakod ang maong virus pinagi sa hangin o sa laway sa mga naigo ni ini nga sakit. Matakdan ang sibisan kinsa gikan sa nagkasakit ni ini ug kung makadikit ang ilahang panit. Sagad sa mga sintomas sa maong sakit mao ang pagbaton og mga gagmay pula nga butlig sa panit nga katul kalinturahon pagyud manakit ang mga muscle ug kalawasan ug muhina ang lawas. Sa karong lapay siguradong tambal alang sa chickenpox. Gawa sa sayong pagpabakuna, ginatambalan lamang ang mga sintomas ni ini labi na ang pagpangatol sa lawas ug ang kalintura. Bata man o idaran, usara ang kimailhan sa mga dunay chickenpox ang pagbaton og butlig nga gisabayan og kalintura. Pero ang bulutong nailanlaing phase ug kini mao ang mga mosunod. Primary viremia o prodromal phase gikan 4 to 6 days gikan sa unang pagka-expose sa Bacillus zoster virus, makita ang mga sintomas nga sama sa flu o sa sakit tungod sa influenza virus ug dinhi magsugod ang pagbalhin sa virus. Secondary viremia o blister stage, human ang napulo ka adlaw magsugod na usab ang pagkalat ni ini diha sa lawas ug mamahimong luasan pa kini. Remember, sagad sa mga matakdan kadtong wala pa ma-immune o wala pa makasulay ni ini nga sakit. O gabi ninyo mamahimong matabangan ka aron madali lamang ang pag-ayo sa mga samad tungod sa chickenpox. Kini pinaagi sa gipulbos o gipowder nga luy ang dulaw, din mamahimong ipahid kini ngadto sa mga apektadong parte sa lawas. Busa kamo diha pag-amping, likay una sa mga taong dunay sakit nga ingon ni ini nga makatakod. Ug labaw sa tanan ang kuna og i-enjoy ang himsog nga lawas nga layo sa mga balatian pinaagi sa pagtumar og EXL Makabuhay Plus Capsule. Ang EXL Makabuhay Plus Capsule makapalig-on, makapabaskog, makapaabtik ug makapahimsog sa lawas nga layo sa mga balatian. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement gama gikan sa purog natural nga ingredients. Para sa mga dugang kasayuran ug mga pangutana, tawagi ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa bisan asang butika diha sa imuhang dapit. Ug guna ta mo biya, usa ka buluwanong pulong among i-share diha kaninyo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni Pablo nga apostol ngadto sa mga taga-Korinto, kapitulo 15 versikulo 57. Apan mga pasalamat ngadto sa Dios nga nagahatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Hinumdumi dili kumpleto ang atuang day og life kung wala si Lord sa atuang heart. Hangtod sunod higayon na usab mga higala. Ako ang inyong atiging dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kauman kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Health and wellness for God's glory. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-728-1434, sa 0917-728-1434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay. Makagwapa, makagwapo, makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay.